Mayong adlaw mga kaidol kanang naalang ko i-share gamay mga kaidol kanang maong wala na ko nag-vlog mga kaidol kay ngano na ako iadto na nagpa-check ko sa doktor mga kaidol kay dahil akong lawas mga kaidol pero wala lang ko nagsaba-saba ni mga kaidol kay di ko ganahan ba nga na maproblemang usa ba nga wala ganin na ako gipahibaw sa akong asawa sa akong anak nga mao na nagpa-check ko mga kaidol nakuha na nako ganina kanang nakoy sakit ba sa ilawom sa akong kuan ba kanang ginhawaan ba mao na nakuha na nako ang resulta ganina maong wala ganang ko nag-vlog pero diri lang ako gi-istorya sa kuan sa akong video diri lang ako gi-istorya ba mao na nakoy sakit ambot maayo kung pero nakoy tambal madapa siguro ni kay yung mga doktor nga ba kanang dili pa grabe mao na siyang mong nagurong-urong kog vlog ba pero gisukit-sukit yun akong doktor mga kaidol ang kuan gyud kuno na ako mga kaidol ang sakit gyud kuno na ako mga kaidol istorya niya ganina kinilang kuno ang iya ang sakit kuno nako kinilang kuno ang pagkadangas akong agtang mga kaidol